Kapila ni nga kwan. Tung, para bang ano, tulog kayo. Tulog kayo. Ton. Tong dong. Ay, menton. Mga kanina, takot din ako eh. Wala daw siya. Ano bang gawin ako dyan? Wala. Wala daw siya. Nakakalungin. Kaya mo yan. Nakakalungin mo. First time kong tamalan mo yan. First time mo talaga. Kaya menton. Wala ka. Kung naroon isipin mo ito na tapos sa ilo. Ano na guys? Next. Kolo siya. Kaya na naman siya. Kolo sa buko yung trainer. Gila siya. Gila siya. 1, 2, 3. Wala-wala may sa kater. Wala. Gila siya kaya yan. Dawat. Wow. Kita dapat yung giro. Dangog bitaw kayo. Kaya ang iro mo naratol. Oh, ganda ako kagiro dia. Ang iro mo na kuyawan. Dito, no? Kuyaw ang iro eh. Kunti nga no kasi, no? Mom, makapilang iro. Oh, yang ikuyog. Pero ambot lang. Ah, bahala siya eh. Asa? Ngita kog plastic di ay. Ang pagsaka sa yun, ang pagnaolisod. Tabang. Dari lang. Kaya tagulan sinong... Wow, Ah, sa sunod? Kacuri pa. Sige. No. Uod ulah kang di. Dako na uod ulah kang di. Say, kaya na carry. Asa. Nanay tubo diri nga dako. Pros tubig ba? Balay naman pa. Ay, mo na to. Dili. Muna ni. Nay tubo nga dako ay. Kani mo na nagdag tubig dito sa mga kabalayan. Ay, naman mas sakya pa. Muna siguro ni. Maybe. Maybe. Asa ta? Sugsugatan tagiruan niya. Ah, di ko. Balay naman to. Ay na. Ah, balay. Muna rin kinatapusan. Natila na ka pa. Ay, palanas. Ah, balay na ni. Mata. Wag glass na to siya. Okay. Nano po na dock ara.
Katong pre na sa katong dam dito sa kuan. Blima ni pagnaog. Ay sapa day dam. Tapos yung rockline yung napagnaog mo to problema. Magkadidit na lang ka pa. Oh, asa kay napadong. Katong may hagdan mo rin. Naga? Pa, didit ka pa. Perfect kayo pinag-step ko. Oh, kuyaw kay ni Dre, mataga ka. Yun. Masangit ka. Tagak nung ka. Danghag ba? Mo nila sila isa? Ay, hindi. Mobile lang. Hindi ko lang. Agoy. Nga namang mag-ingan og simbak ko lang sa kansan. Hindi nga na. Simba ko di. Simba ka. Ni. Ah, muna ni krimen ron. Dulhugo na kayo. Sama ni. Hoy, Ano to? Ang saan ko? kakuyaw. Ilan ka minutes? 30 minutes? Pila? Hala. Masaon man pag naog. Anong gituyuan? Oh. Oh. Kadangog. Samot ni kamaguan. Ikaw na busing. Hindi. Siya sa gamay. Magkamang juta ni Lisa. Ay, ganun lang akong kakamay. Ay. My goodness. Oops. Oops. Nakamukamang ka. Oops. Ikaw na ba? Wala ka dinilas. Wala kay chinilas. Malasa. Oops. Mas nindot ko yung dinilas ang sabi. Oo. Oh. Kiyapit ko. Hala. Bawat ako. Na. Look! Hindi ato no ba ng mga kuano? Ni atoy. Kanang mga kahoy? Ay kanang mga bato-bato ba? Ay, ko bitch. Makita ako ang kuan ni mama. Gunit ka niyo. Wala din sa mo. Sige. Kahoy, gunit ka ning kahoy ba? Duldol na lang juta. Oh. Ulagod. Ang pagdaong. Oh. Ha? Diri agyo. Skilid ba? Dili mo ka. Gunit ang kanong na. Ni dagan. Pugaw na kayong abang. Riyo. Di ko kasalig ba ako galingan. Basta lagi diri no. Hindi kay sa kuha naman na muli naman ta. Diba? Kung sa day nang nadaga. Oo. Katong kuan, katong gatuan. Diba? Kani ko subayan lang ng trumpa.
Awa na sa kalugbo kay. Wala. Kami Kami ang trip. Halan na sila ilay sabi. Okay. Wow. On na daw. On. Di po nalan na sila. Lang patos. Napo. On na. Unsa? On na sa sil. Ay, ayaw. Hiram ang tagahan na niya sa di ay. Oh, muna ni Ron. Oh, Sapa. Ni. sama ni. Relax, relax, sit back and relax. Oh, way gunitanan diha. Pizza! Pizza ni mo eh. Pas-pasa. Ipagtakilid di mo tiil. Hindi, umapagpilit akong tayo sa pika sa side. Oh, oh. Hello! What the fuck? Muna! Oh. Trips, tinabuhi eh. Ay, bad lang yun mag...